Dakbayan 4, naroon sa Azul Tuslubuwa para sa Laglag Bara 7 elimination round. Pinakaunang battle sa pinakaunang event para sa Laglag Bara 7. No? Yo, papakay na ba eh? Yeah. Siyempre, big shoutout sa mga sa DCSIS ka MC nga niapil karon o good luck nila. Siyempre, sa iyo kasi lang nanganhi, so fighter kayo. DJ ZQ sa to venue karon ni Bossing kong big shoutout sa tanan na diri karon. Sa wala, gikan apas, make some noise for Unlimited. Shoutout Parmania, Tagakay, Pulpak Ubik. Let's go. Sa totoo, gikan Katipla, make some noise for D. Shoutout ginadili nomads sa Jonel Butagye. Mula Quintos, daog si Unlimited, pili niya una si D. Tournament round, yo! Sa oras, judges! May natatanan, enjoy lang ta! First round, D. Yo, doon dito sa ring. Game. Yo. Napildi ni mo si El Shaddai, mao na champion ka sa TRB, congrats. Pero sultihan ti kadaan champ, just in case wa ka ma-briefing, mas kapugnan pang baha kaysa sabi nga manggigil. Dili lang ka panington na koron anli paksit sa day mong bilbil. Ug tanay mong bakos, may tagdi ka magmahay sa imong desisyon. Ni dahil ka sa devil, aron ka mo champion, karon human ng kontrata, imong kalag na po'y paninglon. Kung napatay to ni mo si El Shaddai, karon ikaw na po'y patyon. Ingana ang food pyramid, ang Apex Predator na asa top. Doos unod, murag desolator, sa imong armor mo kurap. Dili lang rain mang maguba, sa imong naong karon wasak. Ultimong creator sa akong buhaton nimo, dili makastop. Kung nagtuo kang imo kung makaya, gamit multing ordinaryo, sultihan tigaw, wakay pag-asa, lahi ang masinati ni mo rong bagyo, di ni nagkumbaw, do kusog nga hangin. Akong kumo mo kuso-kuso, humanti kang babuyon ron, may lagdi ta maabot og kaso-kaso. Kay tambo kay gawi. Ug maligid ka sa escalator diretso ka imperno. Pero iluwa na nagbalik sa yuta tungod sa imong katambok mapawong ang kayo. Ug magpabukid sa ka wa kay hassle. Kay grabe imong tambok mahimong windbreaker. Karong gabi una ako ni palaguton. Papuwahon ko ni person. Di na ko unungan og tuyok ang baboy hantod di maluto ning lechon. Yo, nyakang saman, bad trip na ka? Wala. Akong estilo direkta, walay tapsing. Patyon di ka sa high blood, akong atakihon imong kasing-kasing. Tambok ka frustrated sa rap battle. Imong kahiyubot sa akong gamiton, maoy akong i-angle. Pasakitan ti karog taman, hantod mo breakdown, ug mo surrender. Total maoy imong gusto, di ba? Girahan kag technical nga rapper. Nindot ra paminaw ni imong flow, pero di na ang basihan. Iso pa kay mo deliver gamit pang batang banatan, pero paminaon walay unod, di angay isod sa alimpatakan. Nga ng style pareha ni mo do, lami kay antog ang sa antakan. Hilig pa kay dark humor nga reference, maingnan lag brutal. Pero siyang Paris under, murag iro, grabe ka loyal, o, di ba? Sakto ko. So, ang samay imong ika-excuse. Mabitaw gipapil kas Laglag Bara kay imong performance pang circus. Ang clown sad perteng lipaya, wa kay bawang gilaw grasya. Wa ka sultihing G-boss. Way makaluwas ni murong himala, gitalikdan na kang Jesus, bang hunungin. Yo, manghunungin na imong kabuang boy. Nayabag na ka. Atong gap to the moon hoy, saan ka punta? Unang duwa pa lang ni Srapulo pero nagdilaab na. Na battle karong gabi una, taga Pyrominia dito sta. Round 1, Unlimited. Yo, round ng game. Yeah! Unang samba sa Laglag Bara, ug mauni ang giatbang. Na ay gustong ipalaglag sila yung nga bata, ug ako gikontak niya nga mananabang. Kay batang sama sa udlot, nga maubay pag sprout, dili pa ni madadiri og markot, kay wala pa maninakasang nga intaw na. Kisaktong gikan ka sa sprout, pwes diri ka sa ako mapalaw. Kung nag-apas ka sikat sa adlaw, pwes ako ang dag-om nga mutabon ug maoy imong rason si mong pagtubo ka masaut.
Pero kung klase sa dagong, nga dili mo bundak ni mo kaalam. O ayaw na pud paghandom nga munindot imuhang outcome. Kay resulta aning duha Olats na kado. Kay wala nimo gi-apply ang gisulti ni ni Demi sa kay wala nimo gi-apply ang gisulti ni Demi ug naa nakababaw sa entablado, di ba? Niyan na siya. Kung imo nang tawagon na pangalan, ikaw ni bahala basta imo na tanan. Pero ang nakaapan, ikaw mo'y mauwawan kay klaro na nga kuwangan ang bitbit nimo nga kaalam. Kay mismong pangalan mo ni nagsulti. Di. Oo di. Sa kuad di ni kasaler og di ta kalibel kay lahita og gibit-bit diri nga kaliber. Taka-taka lakag apel kalit ni rog ka disaper kay sa sunod na level. Dili ko nimo malayatan kay lahi ni nga pader. Kaya ang ako ang gitason murag tore ni Babel sa ko sa langit. Pero bisang ingon ana ka, wala pud bayat ka gi-underestimate. Kay iba ko naa pud kay skills. Pero dili ko magduha-duha ni mo initiate when Boss Leo tells me to kill. Kay mura ko ron og zuldik. Nag-ihar niya nga assassin para sa imo lang mo todas. Duslak dayon ibot dugo grabe kayong tagas. Mura ba gripong nakalimtan og paong kay grabe kayong awas. Kaning inyuhang di karon sa kuha di ni makatakas. Kupot sa ulo dayon laslas. Kanang inutang nimong kinabuhi sa kuha na karon maimpas. Kay swerte ka na ay time limit. O wala pa horot yung panit. Kaya kung ako na mo pasingit, bihayan ni palangit, di. Kanang imong kinabuhi, karong butangan na nato og libel. Maong welcome sa kong teritoryo og maong ni Anghel. Round 2D. Mura ko nung sexy Zuldik. Mamatay ngayon ka managma itong katambok. Nani battle sa TRB. Champ versus champ. Iyang kontra si Ibar. Ang resulta, pilde, wa magsilbi, human gipauwa nagbar after bar. Agwanta ka huot kay t-shirt, naglisod og sakar. Hapsan dayos mga lines niya nga rich og banat nga walas lugar. And speaking of lugar, mong kabugo adto ay kabutngan. Katoy mong gianagram ang lahog sa laf, murag nahug na akong kalibutan. Mao na ni mga bagong rapper karon, mongguloy kayog estilo, suicidal kayog style, makadaog lang sa duelo, lahog sa laf. Dagag ba mo nga nang kabuang ninyo. Dagag kong nailan bugos kalibutan pero way makasama ni mo. Feel pa kaayon yung moment pagkabrigana sige English. Nga naman, kauban na yung Cloud9 sa Concentrix. Dili lang English, hasta Tagalog. Murag feel ama akong kontra. Naka-search raganis Google, mura nagsikinsang hilasa. Yo, mura nagsikinsang hilasa. Mura nagsikinsang hilasa. Mura nagsikinsang hilas. Yo, mura nagsikinsang hilasa. Batil ninyong Rednax. Imong accent adto Manny Pacquiao. Pero igahi nga punchline, reference na ganig boxer. Familiar mong gani gayo ay kung ina gisuon kang AJ Power. Ulul. Sa kadaghan mong gikawat, dili na ka makadinay. Ni konekta pa sa power, aron lang makasupply. Nagpariha lang mong KJ, pero mas bright siya gamay. Mga meta kayong style. Grabe makatakod, bisag kung sa hugas sa sabon, kuwangon pa. Ikaw tong nabilin 0.1 sa 99.9% of germs, buanga ka. Murag matugkad tumor ang akong utok sa imong ka-cancer. Di kasik babuya ka, binakay African swine fever. Kaya rani mo nga magani mo kontra. Pero dili ka fighter, di kumahadlok ni mo anli mo kontra probinsyano nga gangster. Kung nagtuugan, ni nga rikos nagbara, dala jokes o komedya. Sayop imong prediction. Daghang isuway o puff ani pero wa magsilbi nakawangi. Daghang ekspektasyon nga wagi pangtuman sa ka-flexible akong gipangbali. Daghang nakuratan sa naabot sa akong linya ug agi pero silang tanan knockout. Human mag-ali-ali, nagtuog maghikog sa pag-apil. Dilayat sa Lions din, mao imong ginahuna. Akong balikon sa iyo imong prediksyon na napoy pangandoy rong maguba. Imong kontra nakarenigan, na reverse atong kahimtang, mao tawgang pyromania. Pangayo nila tabang timan imong bugat ra kanako anli kung magbase ta sa timbang. Yo, kung magbase ta sa timbang, atagan ti kag simpleng banatan. Nga paprosesos gamay nimo nga utok. Wani sabol bars, rhyme scheme o multi. Kabakong nagmahay ka nako pero ang pagbasol naas awahi timaning ang unlimited matapos na sa di. Round 2 unlimited. Yata ni boss yun, tambok-tambok. Kamian, umapsan.
Balag tawag kong tinutambok at isa unaw kasaligan. Di parehas yung postura, tanawa. Klaro kayo lang kawatan. Ditugma din siya kamot, murag mathematics kay Kiriwan. Pero yo, sa kong ikaduha nga banat, purong lirisismo ikadalit na tos bilininin mo maabdan, game? Yo, sa kong gitahag na dalan, na ako'y nakitaan nga usa ka pultahan ug akong giablihan. Ug sa dihang ang sulod kay akong nakitaan, di kalit lang og sagi sa kong isipan ug usay angin nga panid-an. Kay daghang bangis nga nakita, gamit lapis ba o tinta. Kaysa pag-ukit sa kapalaran nanimpad sa resulta. Kay wani nakabase sa swerte. Kay dili ni Peria, mura po taron og naa sa korte, ehud ning ako ang panumpa. Kay mao ni akong isaad ug gibahad kutob sa mga has. Kay nabuhi mo ihalad, isip bayad ug ikaw di katakas. Kano ni kalikman ni ublangtad sa umbugan aw klaro ning makalas. Kursong batang ni Sam sa kong kalawm away kinabuhis magawas. Kay kung pakitaan ko ni purong lirisismo, aw klaro ning taob, layo ra kaayo na imong flow sa kuwang dagko nga balod. Kay luluds pakigbisog, dapat dili puro lang kaisog. Gamiti po lukuto karon sa mong paglawig kay dili ka maunlod. Kay sa iyang paglawig, klaro ng ego ra ni sabay sa flow na sobraan ra nis pagsalig. Karon sa kong karagitan kanilawig, ang mabitad ka sa kuang flow padung sa loud. Pero tsunami nas pagbalik, o way atik kanimatik, dini ilusyon kay wani magic. Delikado kag mo itom akong pananaw mura pa kog naka-shades of photochromic. Og ako kay homophobic, sa ingon aning klase nga bayot nga wag yung maayong ikadalit. Kay mapamulti o rhyme scheme, kaya ko ng buhaton. O ang rapolo mao ang crime scene. O sa litra ko ni ron tagdaron. O sa litra ko ni tagdaron kay... Sa litra ko ni tagdaron. Kay mukaging ni ron buang sama sana. Petrify ako kay deadly vibe. Bisa pa mag-simplify kay tirahon ko ni ron bata. Amura ba ako? Pedophile. O ingon ana, ikaw man aning duwa makasuot ni ron suit and tie. Yes, you heard me right. Human ko ni ron mapatay iyang pamilya, makapamati na og kami nga. Umura baglinya sa kanta ni Mr. Lefty nga kaya. Og yun ana lang ka basic mo rhyme. Lahi po gumuhatag og entertainment mala pantomime og walay warning sign kay mao ni akong bag-ong nakitang paradigm para lang ka ma-paralyze at buto-buto imo ang dughan sama sa terrorize maong dagan na ron lang ka mabuhi. Sa muharong mapagan sa kung letrang panggarute. Bati ang imaheng gipanghawakan bisan mo gamit pag-adobe. Karon pay Romania imong kaatbang. Tanin silang tanan karon makaingon ni sila og shit halada ube. Sige banati. Gusto mong estilong pangkomedyante. Mauday ni ron ang ni-sprout o sa kaklase nga kamote. Pues ikaw ra karon ang kamote. Nga sa akong pagkulata kada tugpa sa akong punches kay mahimo kag ube, bunog. Kamuti nga ubing. Paligis. Ikaw. Karong last round, may imong last round. Di na naangay ang kahibulngan. Last round na gani, last round. Og arira kataman. Unsay tuon nimo napay sunod? Unsay tuon nimo sa napay sunod? Maura ni naginusara og last di mo nga chance. Sakto nang gipatrial ka nako og sa elims ako'y mo advance. Ako'y bahala nimo sunod. Shout out na lang tika sa second round. Ang imong buhaton adto na lang kasi inyo magtan-aw safe and sound. Pwede ra din ang mga resunod event. Maghot-hot ra kas karsada og sa venue. Maghot-hot ra kas karsada og sa venue. Di na ka pwedeng mo biyahe imong prangkisa sa Rapsin din Marinyo. Kay anliw niya mo flow. Kaklaro na ba ana, G? Dini ST pero may pagkatirador og expired karon sa D. Yo, expired karon sa D. Last na akong bate lare og sa Sprout. Pildi kong amo og ni KJ. Karon gihatagan ko unlimited. Nagtuog makapariha, sultihan ti kadok ato imong mga alipuris nakadaog ra tog tsamba. Kalkulado na nis plano. Manay laktod pa kastoryagi. Ipatilaw ra ko to imong kagrupo in short gihatagan ti kag partida para sad naa kay solid nga maanggel. Para sad naa kay solid nga maanggel. Nakabantay ka pag round 1 o round 2 wa kay kumuhunat og ribat.
mas gipili pa na akong ma-pressure mas gipili pa na akong mahasol sa battle, ma-pressure lang kog suwat. Mao na dapat imong hunahunahon og sa imong utok itatak. Dili lang partida akong ihatag di mo ron binlan pati kag uwat. Binlan pati kag uwat. Pwede kong magbinagse kare, bisag di niya akong turf. Sa tapok ninyong mga goat akong nag-ino sa Arangol. Ako nag-ino sa Arangol. Ingon siya, sayo na daw ko na ang karahin sa unlimited. Basta imong IQ dili below average. Scoot gay IQ. Akabugo walay minor. Isagit pag hindi ako so, grabe, senior. Nailahi tag kantidad, ikaw sa quantity, ako sa quality. Mao na dapat nimong hunak-hunaon. Magka-gold ra siguro ka kung mo yelo na imong ngipon. Timaning lahi ang porsigido sa rap. Sa nagkagusto lang. Ikaw bantog ka na rapper, kaya nakakita kas video ni Badang. Dako kay kalahian, suwat pa lang, makitang evident. Lahiyang di sa classic game, o sa tournament. Kay og parte lag lirikal, di ka kasabay na ako sa game. Imo kong gibuhat-buhat ang storya without knowing unsa imong magain. Ikay mo rason ako, pero imong reasoning grabe kalin. Karon guba ka sa akong pag-counter ni overflow kas laing lane. Yo, sa imong dream match nga gipangandoy, ari ka gidaman-daman. Maong kutob na lang kas pag-dream, mao nay dapat nimong dawaton. Matuog ka aron mo pahuway, papahuwayon na lang tikas dayon. Nagtuo ka gimo ko ma 5-0, imong standing takilid. Imong gipatay imong kaugalingon gamit ko, ugara ko ni bilib. Karong gabi una, ugara ko ni bilib na ako'y extra duha ka lines. Karong gabi una, ako'y planong mag-ipid. Makita ninyo sa bracket ugma, iiki sa unlimited. Yo. Shout the game. Kung maghisgot tao effort, ang award o sayahan na nato ibigay. Grabe naman ni siya og effort og chat ni Bulong para lang daw maputlan iyang sungay. Kuyawa gud nimo. Karon nakaatbang kag pinakayawa dili lang sungay ako ang putlon kundi apilon panako imong tiil. Oh, gatoo kag bogo. Kipiste kang gamatuya ka. Ikaw ra ko na ilhang gamatoy nga feeling big fish. Apil ka og rapulo pero misfit. Sa pag-uli, dili lang lawas, kundi apil pa yung ulo sa pag-bit-bit. O kamong tanan pati lawon sa kong ihaong sinugbang isda o maon ako ang fish dish. O, big fish, sinugbang isda, fish dish. Sakto ra kay nigamit kong isda na reference mga agaon. Kay pantat kay kaugnaong. Sa kabati, way makalabaw. O mag-istorya po tagkakugi sa kuha layo ra ka in town. Kay bisag unsaon nimo gayud kay lagi isda ka mo sa kuha di ka kalabaw. Kay karong laglag bara ipakita. May mahagbang nagpabida. Kay di mabangbang mga barang nakasentro lang si imuha. Kay masulit akong dala. Kay masulit akong dala. Masulit akong gama. Matsugi ra mong mga pakulkid maong dapa. Kay kun ako nagali maka brr. Sama tingog sa chainsaw ni Tipsy. O kani pagali maka brr. Tingog nagporot-porot ni mong motor nga Rose. Nya na ba kay planong imo kung babagan? Nga klaro na nga mabiyaan. Pis baka uwawan di kag taman. Kay klaro na gali nga porot-porot na gali na imong makina niya sa kuha gusto pa kang makipagkarirahan. Kay who the fuck is this bitch? Buslayo. Ayata gini mo trip. Abi kay niingon ko nimo atong ni Abri ako ang gana, hatagan mo pagtani mo reject. Kay hupas man ning butanga. Klaro kay postura. Ibisan mabenta pa ka sa masa, parihar ka supas nga butang do. Kaysa ko awa kay ikatama. Mong kaysa ko giwi-iwian mong ba amigo. Sige to kag angayan ka na di na nimo ikagwapo. Kay mura kag cartoon character sa Doraemon. Parihar ka sa now ni Suniyo. Pero yata, kana pala nga linyadaan, karo ng katag. Pasaksihin ninyo inyong sunayo, kung saan pagkulata, kung nakaatbang niya si Damulag. Kisa pagkabuot ni mo si mong mga damgo, ako ang Dream Reaper. Way kahayag ng kaugmaon ng inyuhang daydreamer. Karo sa kangit-ngit kagikilaw, ako ang Night Stalker. Sa pagngat-ngat sa inyong pambato, abi ba na ako ng solido. Sa tungid ang gisulti ni Amo nga usara ka mediocre. Kaya ka na kadaugang imong giplanuhan? Fucking ass bitch, asa ka boy! Mao ni mong ikaduhang kamatayon, dagat-dagatang apoy! Kung feel ni mo ikaw ang chosen one, kinsa man kaskibuloy? Ang ranking ani kay Herald, kay ang pangisip kay Gerald, ikaw budoy! Mao din kuwang-kuwang ni bataa, tugat-tugas pag-atraka.
Ning sibat pa ka, dinaunta, mabunog pa sa pagkulata. Astang kurata ning bataa, musong ka sa kapela. Unya kampanti ka sa flong dalating ngay nakalimot ka nga ni Champion Podcast ingon ana. Sige sabay dirig makaya, tunog dinig imong kakulba. Supot panig mga pantig ang itapik sa tong istorya. Kay kung supot panig mga pantig ang itapik sa tong istorya. Kay usang pula multi sa kong huni, murag dubing mga goods ni. Usani kagunggong hanamichi sa kuragi. Nya sa kaalam ko ibasi. Unya imanipula ko ni murag praile. Pues karon ako ang mubarog sa katarungang baruganan tawag ako ninyong isagani. Unya respeto mo inaani, pero lahi og masalbahe. Kayang imong kamatayon maoy akong hiraya manawari. Indusblak-dusblakon ti karon body. Buslot-buslutan imuhang body. Karong grabing pagdanag sa dugo mas lain gyud ang mugawas nga pari. Kay malas ka, naka-lock and load ko anhi. Sa ako ni mayari, gipatay ka sa saktong combo karon naka-register ra ang anli. Okay, ako man imong kadwelo, pansin sa wala na isunod. Kaya wala ni boss, may tabo sa lungontika isunod, rest in peace. Time, unlimited 3. Nakasabalik bay. Rapolo, Dakbayan 4. Laglag para 7. Elimination. First battle karong gabi na. Unlimited versus D. Yo, nakasabalik bay. Judges decision 5-0 para D. Shout out. Shoutout Unlimited. Pareho. Yo, shoutout para Romania, Polpak yung big sa SWTH clothing niya. Judges. Yo, bisima, BSK, ang boto sa boto ni D. Sa round 1, para na ako pat sa gitod pa sila, pero si D manggod kay every lines niya na siya unexpected nga punchline niya, mga angle switch, then ka-limited fighter sa siya, pero ang nakuha ng ka-limited yung mga setup. Then, sabi na ko, hindi siya set up pero punchline bitaw ko pa lang. Nakasi siya igo pero dili enough para ma-power niya si D. So, round 1 na to, D. Sa round 2, same sila nag-choke niya. D niya po ato pero kusog yapon sa limited ato sa mga selfie bars, sa mga napod siya mga unexpected nga lines nga dili siguro kay get sa crowd. Pero sa round 2 kung gibasihan kay same sila nag-choke sa ang D kay nabawi niya yung choke sa katong AG Power niya sa kang kuhan kang limited na siya ay choke. Gamay rin kayo nga choke pero para na may gusto. So parang wala tayo niya makakuha niyang choke sa iyang ender sa forward setup niya sa round 3 dito para na ko tabla sila kay ang ender sa pikas pili so din sa mga angles ka inay siya compare nimo sa round 1 ug round 2 niya kang limited kusog sad pero dili kayo ingon nga makalabaw siya so gitabla na ko ang round 3 so di ko 1 2 3 tabla. Ito na na ang ibutaran round 1, round 2 si D. Ako mas effective yung ibuhat sa round 3 si Unlimited. Tita Nonoy! Sabi ko sa narasabon na para na ko ibuhat although na stumble sa round 2 nasa edit kamay si and then mas dagan siya kung punchline si D. So, hari kasaray mo, susunod si Unlimited. Sunod-sunod ang punchline niya kung hindi. Wala na naman siya gipot per round. So, overall, hindi ang ang nilamang siya kami. Although nag-stumble siya sa so, para na po. Yo, B-Way hindi ay. So, ang gibot tara to si D. Kaso na round 1 kay si D kay
good pa lang iyan na yung gipakita kung unsay kaplastada iyang mga verses. Na siya intro na mga jokes. Pero ato yung mga joke at least dahil unod doon niya rekta gihapon kay Unlimited. Kunya pagdong na humana na dito na siya gining puno og mga technicals. Kunya naapag siya mga enders pag same yung gibuhat sa round 2 mga gibutaran ako siya round 1 ug 2 per round na ako gibutaran. Round 1 ug 2 di kay tungod lagi gihapon consistency siya pag-deliver katong na intro na siya ay middle og na siya ender so indot kayo kay plastada tanan niya mas technical siya kumpara kay Unlimited kay kung Unlimited mangod ang iyahang gibuhat mostly kay puros ra buhat bangko kunya dili pagud siya kanang bugat kay sa tanan nga buhat bangko gani para niya murag bugat siguro to sa pagsuwat niya pero naman tay may mga judges nga tay mga preferences so dili para ako dili kay siya bugat although rekta siya pero dili siya kung mas daghan og buhat bangko pero round 3 gitabla na ko kay nanginay na si Dili kung dapita si Unlimited balos po pero kulangan gyapon ang iyang mga limit pero props gyapon ni Unlimited consistent iyang yung pag-split no walay putol-putol di kay daghan og starter so round 1 round 2 di round 3 Unlimited so di Silvierdes kung Philosophan. Ang buta ko si D. Round 1, yata nga ulit sa place niya sa pagsugod na niya, yung set up, yung punchline, kumata siya joke round na niya. Though props niya ko lang limited, nakaparang siya sa round 1, gamay lang difference siya yata na ni D. Sa round 2, pareha sila sa starter, sa Palengke Highlands, yata na D. Bawat try sila sa ilang kilos ng lamang set up niya sa round 3, pareha sila duhan na kainay, itabla nga ako D.